Nangandam na ang COMELEC ug kapulisan sa pagsugod sa filing sa Certificate of Candidacy ugma. Doon na say pahinumdum ang COMELEC sa mga mag-file og COC ug buot mo kandidato. Ani ang report. Sa miaging panahon sa eleksyon, daw piyesta ang pag-file sa Certificate of Candidacy o COC. Sumala sa COMELEC kung mahitabo daw kini sa COC filing nga magsugod na ugma alang sa 2025 midterm elections, dili pa kuno kini makonsiderang premature campaigning. Merong ati-atihan, merong mga nakatisad na mga piyesta, carnival, circus, atmosphere. Asahan na po natin yan sapagkat kanya-kanyang strategy. Pwedeng in person o pinaagi sa authorized representative ang COC filing. Gipaklaro sa COMELEC, dili pa opisyal nga kandidato, kundi aspirant ang tawag sa mga mag-file og COC. Sila daw po ay kandidato lang sa unang araw ng campaign period. Dili sabtugutan ang substitution sa mga aspirant humanang semana sa pag-file og COC. After October 8, we will no longer accept withdrawals with substitutions. Kahit na anong reason pa ng withdrawal except death or disqualification. Sa party list, tugutan sa COMELEC Unbank nga mailisan ug hangtod na pulo ka pangalan ang mga nominee. Alang sa midterm election sa May 12, 2025, dunay 18,280 national ug local positions. Lakip ang 12 senators, 254 district representatives ug 63 party list representatives. Sa unang higayon, dunay botohan alang sa 25 members of parliament ug 40 representatives sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon ang schedule sa COC filing sugod October 1 to 8. Sa Nobyembre ang filing sa COC sa BARM. Gani sumala sa COMELEC ug PNP, andam na sila sa filing of COC. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.